Check, this is RA. Kaupan ako kong mga pare ha. Pare Alan Morante, tapos pare Regine Cruz. Hi. Hi. Shoutout niyo guys. Isa yung shoutout niyo. Pag-shoutout na sa akong kuwan day. Secret. Shoutout day sa mga nasakitan. Okay. Check. Pero ate ko. The song is, anong title sa itong kanta pare? Ang button sana. Pero Atik Ra. Para sa mga taong ingon nila naka-move on na sila pero wala pa di ay. Lingap sa pre. Ang purma yung taro. Abi nako dati kaya nako nga ikaw mawala pero nganong hangtod karon ikaw gihapon ginapangita sa akong kasing-kasing ikaw gihapon ginapitik pirming gapangutana kung kanusa ka mo balik oo kaya nakong mawala ka pero Atik Ra sa katawa pa lang nimo ako murag gigitik na abi man gud na kog sayon nga kalimtan ka sa kong dughan dili pero sa kong utok kaya ra kalimtanon man unta ko pero nganong di ka malimtan ikaw man gihapon nong sulod ning akong dughan unsa may naa sa imo nga wala sa ilaha kaya please lang akong gugma ayaw in town saya nga ikaw ra akong gimahal ikaw rang ginakulat ang gugma nimo nga tamis ni kalitog ka parat di ba ingon nimo sa kuwa ako lang wala nay lain pero nganong karon lahi naman gipitik sa imong kasing-kasing Pero Atik Ra. shoutout sa ilang mga asawa Shoutout dra kay kuan kay Bugoy nga. Maoy. sige pasagda na lang tika kung asa ang imong kalipay basta pagpasakitan kaniya ayaw lang ko imahay dawaton na lang nako nga wala nakasakong kamot okay lang bahala na bisag sakit sa kong buot kaya tikang kalimtan ayaw na kong huna-huna kay kabalo naman kong nalipay na ka sa iyaha okay ra ko diri ayaw nagkabala ka pero di kayang buhaton kutubra jud ko sa istorya ambot nga ano ni naunsa ko di jud ko kalimot nimo bago ka mo lakaw alis sa diri tabangi ko nga ikaw diri sa kong utok ug matanggal kay hangtod karon ikaw gihapon ginapitik og gimakal tabangi pud ko kung unsaon paglimot sa tong kaagi kay ikaw ra gyud gihuna-huna adlaw ug gabi wala koy laing mahimo kundi mahalon tika oo kalimtan na jud tika pero Atik Ra shoutout sa akong mga true friends diha mga pinsan ako sa Glan shoutout sa inyo ha mga pinsan ako sa Davao shoutout sa inyo ha guys kung saan yung i-like o i-share akong kanta kay nako'y bagong audience akong mga partner akong mga pinsan nga pare pa yun Ikan pa niyo kuan Glan. taga Glan po ni sila bisag nasakitan na ako walang gihapong ipadayon kay ang kalimtan tika dili nako kayang buhaton wala ko'y labot sa mga istorya sa palibot sala ba di ay nako kung di tika kayang malimot sala ba di ay ang mahigugmaong tinuod unsa may nabuhat akong sala nganong nikalit ka og pangluod gibuhat man ako ang tanan sa ugo nimo akong gisunod para imong mahinumduman sige balik ta sa sugod kay grabe kalisod kung dili ikaw akong kauban permitang ginakulat unta ako imong balikan unsa man akong nabuhat nganong imo kong giilisdan kaya tikang kalimtan pero istorya ra ko taman o istorya ra taman kay dili jud nako kaya bisag kapilan na kong gitambagan sa akong pamilya nga kalimtan tika pero lisod jud i-move on bahala kung sa pa ilang istorya ako lang gihapong ipadayon Leo pre. Lagi pagbutsok yun. thank you this is RA, this is Alan, and this is RJ Shoutout sa mga gondra pelangga. shoutout sa mga palangga diha Maynal Kisar shoutout sa imo sa pagpahiram sa imong cellphone thank you Shoutout sa mga nangaigo diha o sa nakarelate. Labi na tong nasakitan yun. O shout out dahil sa kong kwan dahil
classmate na ko dati sa high school, si Rune Kalibay. Shout out sa imo atol. Kumusta? Ang pingya kay ang COVID daghan na. Thank you. Wala mi nagmas kay kami naman tulog yapon. Uyab mong kaming tulog. Thank you.